RMN. Hi, hello, kumusta ka mo? Yan sa inyong alagad si Kangin at Trifon Morales. Kung ako pasultihon, asap kita. Always say a prayer, mga kaigsunan. Man importante, ang utong pagpanalangin, pag-ampo na ito sa tulabang magkagam. Una sa tanan, siya git. Salamat kay Lord sa mga gihatag ka namong grasya, matag adlaw. Ug doon na pa ko isingit ko sa makadiyot na bisig sa panay mabati. Dugay na makainin na ako nakita na gi-turn over nga lisensya. Good evening, dinapit sa kuan sa ni Mandawi. Ang tagining lisensya nga nakitaan gi-turn over din ako sa Agos si Romnick Aligario Kungson. Gi-turn over kini diri sa Agos gikan kini ni Pipi Espinosa. Thank you IP sa lisensya nga imo nakitaan diha sa Iskina Ilaya, Lapu-Lapu City. Lisensya ni Romnick Aligario Kungson. Gi-turn over diri kanako diha sa Agos. Thank you. I-claim na ni atos bahay ha. Romnick, i-claim kini. Okay, thank you. Bueno, ang sa tampok ito katagan o pagtagan, no? Pinada kini sa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga. Jubot. Taksaon ra kani nga na ang nga ni Jubot. Kinigibata no duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong sender si Jubot. Ini akong sugilanon bahin na sa kong asawa nga may naghatag na akong problema. Kung ano na problema ako ani no, laban ta kayo ko ni. Inani mga paghitabo gud. Kabus maghadunahan kay Pasko magambahan kay nataw na ang bulahan ang manunubos na tong tanan. Bam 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 sa ulugon ta sa matag tuig nga tanan adlaw gigahin ka nato dinhining kalibutan managawi ta ug magsayaw sa tumang kamaya iwaklita ang kabubutunta nga nangaguba ug mag-awit kita ug magsayaw kita ti mailhan kini sa dakutang gugma ihalad ta kini sa manunubos ta nga nataon nining adlaw. Yung mga cellphone, ibagin na nanawag. Lubat aday. Ha? Lubat ako cellphone. Na, tanawa na naman ko nanawagod. Ngano ko taong lubat man tanan ngano namin na wag probida sa hinoon. Buong taan na da. Parawan ni mo, oy. Utingog bago naglubat na, oh. Ha? Tanawa, di ba? May nanawag. Si lubat lagi na. Kasi si Lubat. Ang akong kauban sa trabaho ba? Ang iyangan si lubat. Gignan siya si lubat na. Unyag si Lubat. Di din mo tubagon. Tuwa po, tubagon ka dali kay magpahuwa man sa tao ng kwarta. Sige lang. Basig huwa mo ay ilis-ilis okay ra way problema. Wa man sad ka magklaro, ngangan ba dahil imong kauban. Yawan man tagnan na imong kauban ni Lubat man. Ay, mura magpatiri nga na Lubat. Adi kombinasyon na sa ngan sa gidikanan ang iyang ngan tatay niya Lois. Yeah. Niya yung nanay kay Batsing. Yeah. Mao nang gingalan siya Lubat, Lois Batsing. Okay. Mali. Muragog ako god, akong nanay kay si Julia. Ang akong tatay si Buting. Mao ni ako nga Jubot. Jubot Batulisa. Parehas di ay sa atong silingan, no? Si Pasmo. Ha? Okay, sabi nga siya gidikanan. Anak ko nilang pasing umuhinggod. Mao na, nga niya, Pasmo. Abo, sa ito. Hay, salamat. Nakaabot na good taon ko din sa inyo. Sa iyo hagod ni mo, Nay. Nangadlaon gagdikan dito sa atos probinsya. O taon, nangadlaon in taon ko. Mao na yung sayo kay kong naabot. Nganong may sayo man sad ka? Uy, nga pwede ra magbuntag kang mugikan. Ay, muuli naman sa dayon ko. Yun ang ano ni Ari Mandae ka. Nga naman, waray bugas dito? Naa, oy. Kadaghan na mong pugas dito. Ay, salamat. Abi na kong bugas na sa problema ninyo. Wa naman may problema sa bugas. Wa lang may sudan noon. Ha, bungot ito'y ani. Mauwaw na sa kung mangayo ninyo para bugas na ko'y. Sudan na po, palain ba? Kakidort. Asa mas jubot, milakaw na. Nakatrabaho na. Nga, oy, naas kwarto, natug pa. O mao ba? Ay lagsaba niya na ka nga. Nangayo ko nimo para sudan. Mauwaw ta. Ano mauwaw ka? Sige man lang pangayo ninyo. Okay ra na, Nay, uy. Bugas man sa tuper may imong sigihan o pangayo. At least, lahi na sa drone. Sudan naman sad. Usad.
Eh, pahuway lang sa kadiha kay magluto pa ko para sa pamahaw nato ha. Okay na. Adi ka day? O taon, ni ako as usual. Mamaray taon ninyo para sudan. Uy, wa mo sunod dito. Wa na taon. Ay, bawo na ka. Nga ang mga tanom namo dito sa kuan among lugar na nga hapain taon tungod sa bagyo. Ang kalawa isa. Sige, sige lang, nay. Namay mga linatari ha. Pagkuha lang niya diha. Salamat kaayo, Dong Jobot. Ay, nagmata na day ka dong. Oy, day. Dali na, dungan na lang ta. Nagasukad na ko, mamahaw sa ta. Nay, dali na nay. Kini ako ugangan ni agyon ni sila magsalig taon na mo kay naglisod magligit taon nila sila dito sa probinsya kay wa na may mga trabaho taon nagsaling lang taon ni ako mga ugangan ug mga pangumma dito sa bukid mao nga ug moanha siya sa bahay expected nagyud kayo dako nga mangayo na sila rescue para sa ilahang pangsudan bugas ug unsa pa nariya basta kay party sa ilang paginahanglan labi na gyud sa bugas gyud sudan gyud unya ato na kanay. Oh, ato na ko, Dong Jobot. Ug salamat kaayo ani mga linatadong Ay, ha. nanay Ginoo ko nimo kitsar ang tinabangay taon na kitar man taon. Salamat taon kaayo. Wa gyud masayo pang akong anak sa pagpamana nimo. Pagkabuutan gid nimo. Pasalamat sa Dios na taon sa tanan. Buyag na ha, buyag. Nya, ato na ka? Oh, ato na ko, Dong. Pero Unsa? May problema ba? ay wa lagi ko ikaprete. Ay ilisdan pa taon ta na kung hinuwaman ako nga prete pa doong dire. No, ayun na, pila may nawaman mo dito na eh. Nakahuwam taon ko 200 Dong. Sige. 500 na yun. Yan ha. 500 na ha. Ilisi itong nawaman mo 200 ha. So, okay na. Ang utang namo sa tindahan Dong ba? Ha? Hindi man sa tao namo Dong kay panili nga naman mis utang namo sa tindahan. Unya kay ang among kuan among anihon nga humay kuan man napurnada man Oo. tungod sa bagyo di wa mi kabayad. Unya karon kay panili nga naman ni Mga pila yung kinahanglan, pila yung utang nyo dito? mga 800 lagi kapin. Mauna lang nga maunang wa na lang mi pautanga dito. Kining na ang mga manok na ninyo dito di ay taon. Na, nangawag tang dugo, oy. Pag bagyo na nagan tingali to ba? Oh, dili ba, nangapalit tingali to pag bagyo. Anay, ayun, sa klibo na yun. Sobra pa na ha, sa klibo na. Salamat taon kaayo Dong Jubot. Pagkaswerti gyud sa kong anak nga nakapamana nimo. Buuta na, matinabangon pa gyud. Salamat kaayo Dong. Adto na ko Dong Jubot. Nak, perla, adto na ko day. Nay, ato na ka. Adto na ko nak. Sige Dong Jubot. Salamat tud kaayo ha. Recorded by X Thunder Gaming. Dong, ano naginuktok man ka? May problema? Wa man day. Ano sa manoy, okay na ka? Ay, okay kayo eh. Ano sa may gibati ni mo, nga mulagluya man kay ka? Sa gibati ni mo? Gibati, wa po mura ko, paan, kining gitupsan. Ano sa gitupsan? Nga ano di ay, nagbinuang ka sa atong kaminyoon? Di sa may nagtupos ni mo, ha? Ay, kung mauna wala rin na isudron. Ay, hindi na mo iboto ko sa buto. Dahil, na chubotoy, nasipyata ka, nasakpa na ka. Bisag- Ingon day ka ng animala ka, ha? Natupsan na di ay ka? Ay, day, bisag tibaan pa na yun, puno babaldi, day. Huh. Ay, yara, pasulti ako, be. No need to explain. Kaya nasipyata ka. Try to listen to me, okay? Oh. Pamiyawa ako. Huh. Hugaw kay kagudahon na ibida. Ang buot akong ipasabot nga gitupsan, ang imo bag inahan. Ha? Kung sibuti may pasabot, gidaginot kas akong inahan? Sulti sa lagi ko, di ba ko kabina, blitzo lang pabagot ha? Nga sige, pasabtagil ko ha, pasabtagil ko jubuta, karon wa tay kubot. Paminawa, ngano nagkaingon kung gitupsan ko sa imong inahan. Tungod kay halos tanan, dire na nako pangayo taon. Ha? Nangayo siya para sudan, ngayo siya para plite, dapat bugas. Nya, ngayo pagid para bayad sa utang tindahan. Hawa na, hurot na day. Pusoy na ko ani. Ano nakaingon ko nga gitupsan kog mayo si manginahan mao na gihurot ba ang tanan akong kwarta gitilok day. Wa man ka magsulti. Bilamla. What? Bigyan ang sulti.
Ano ka na, di mo, no? Kay Bulitso ka lang pabanggot. Di ka mo kutahan ng klaro. Sunod taruhan ang imong gisulti. Tilaw niya mo na! Ako pa'y gihot dandere. Ako pa mahinuoy mo pagkasaan doon. Pwe! Pinag nga, no? Dong, sorry na. Jubot, dong. Jubot, sapyot og lobot. Hinanggaw ng imo, oy. Saba day ka mo'y hanggaw, diretso kag pagluod, hanggaw ka. Pre, what's the matter, pre? Sapot ka, pre. Sapot ka. Sapot sa bahay, pre. Ahak niya ako asawa, pre. Why man, pre, what's the matter? Si problema ni mo. Ano, wagol, gamayar ko kayo, pero maklagot ba? Why man, laging ano man. Sa mo Ay, to. just gagawain da, perbida. Ang ako ba, ako pre, ako pa yutas kwarta no, sa akong ugangan nga babae, gipasangin lang pa ko sa kong asawa. Pagkaan. That's life, pre. That's life, gina, pre. Ana, gina kinabuhi, pre. Pero, bisan unsa pa na, pre, himong yapon ng asawa, oy, nga unsa. Just relax lang, pre. Wala na, oy, unsa butong kayo. Ano isod ang fighter wine nga itong ginom? O nga, ito, pre, makay, pre. Dagkang ginahan kasi sila, ano, pre. Ako mga barkada sa, pre. Bawa, pre. Puna na to, puna na to, ah. Ako rin, pre. Ako limalit, pre. Ayaw na, tawag ko na ito kong barkada. Virgo! Calm down. Ang akong kalagot dito sa ako ang asawa, gipahungaw na akong akong kalagot sa ayinom na mo. Unya, Sorry na, dong. Lain mong kay paminahon ko, kaniingon ka nga gitupsan ka. sorry. Rigo na to. Yan na masisgutan na. Okay na na day. Ay, ito. Dahil kwarta ko pangumpra dito. Lisan ko kong loan. Ha, narilisan ka? Okay, dong. Asa ko palitoin? Ikaw na bahala. Basta, para sa itong kutsungo din eh. Okay, dong. Okay. Kapuhag sa kumbana. Uy, Sulat sa tabi. Dong. Dong. Ay, kapala ka. Kay karong gabi itupsan na ka. Ang nagugisgutan na. Okay. Sorry, dong. Basta ha, karong gabi iha mag-championship, ta? Gipaulian ko sa akong asawa ta. Labi na gitagaan ako siyang para pangumpra. Unya. Kadiot, tana. Kinsam karon. Pilihan ako bertahan. Ay, ojo bo. Tay? Patay? Usay patay, ha? Buhi pa ko, oy. Buhi ko, ojo bo. Day full day. Recorded by X Thunder Gaming. Ba't shit, tay? Salamat, iho, ojo. Ikaw na ka? Of course, tuman na. Pero, oy, wa na magpasabot ha nga dili ko mukaon. Mukaon lang yapon ko kay gigutoman kaya. Dali. Kaon sa dali. Napamisod ang dali. Of course, wa makanay ahos. Nahara ba rin? Bida. Usar, may lamas taon nga makapalami sa sudan. Kanarman. Okay, iho. Pero kung naisudan diha nga way ahos, much better. Kuan, ikaw. Say gusto ni mo tayo, pagpili. Ikay pili lang. Kaya magpalit lang ta. Kano lang pinobre. Ibaw ba yan ka pobre kayo ko sa mua? Oo, lagi. Sige, nasulti, pero unsa lagi mo gusto, ikay pili. Lechon lang para sure nga way ahos. Di ka mo silbihan na tayo eh. Kay daghan gyapon kay nag-ahos. Sige na lang ako na ako ang tahon. Inday, asaman si Jubot. Po pa man maulit, tay. Basi karong taon-taon na to. Mao ba? Nya di na lang kumuhuwating na lang siya nga salamat, ha? Okay, tay. Wa na problema. Nanay mo plite, ha. Basi mahug na. Itago na karong. Salamat kayo, anak. Sige, tura ko kay... sinanay ni mo naghuwat. Kapas mo na ka to. Sige, tay. Day, asos na tayo, ha? Ato, ana, dong. Magdalit og ulit kay naghuwat sa nanay niya. Kasi tuyo niya, dili day, ha? Suroy na lagi ito gan, eh. Ay, hawa. Uy, naalay gamay tuyo, good. Mao ba? Ano ba, Ano sa rip na to? Ano, day, dong? Wa man na maguba. Gandar man na. Lagi ka na, lagi pero puno ko man ihapon karon. Wala man, hawan man. Ay, ko andong kanang akong gipada ni tatay kay wala gitaon sila makaon dito eh. Luoy masad kaayo sila dong akong gipada. Mao ba? Sige, tayo mahimo ana day. Pangumpra nito balik. Sige, may problema dong. Tagay ko kwarta bi para mo sayo kurog lakaw. Oo, si kwarta. Ha? Katong gihatag na ko nimo. Wa to mahurot pangumpra nimo. Pero ako namang gipada ni tatay kay wala gitaon sila kwarta dong.
Noon sa taon ka, oy. Padaman ni mong tanan. Kaya rin pas mo ni. Idadi na ni Mayo, imo pilada. Timpas ayo say dili maayo. Masabi buti ba ipasabot kapasagdan na lang nako ako mga ginikanan nga mga matay sa gutom. Ay di, ba? Aya nimo. Oh. Mo binay pasalig nimo ha. Kani adto, niingon ka nako. Sa dihang gikasal ta, niingon ka nga andam ka mutabang sa kumagi kanan bisag maminyo na ta. Kay nahibaw kag gyud gadi ko makapasagan sa kumagi kanan. Unya karon para kana na mo reklamo ka. Pag sulti di ka mutabang kay magbuhat na lang ta. Oh, perla. Mao ni ako problema ron, babi na, Ate Pres. Kay murag ako, magnuhin tao ay nagbuhi sa ginikanan ako. Sa ginikanan sa kong asawa, o sa mga igsuon tao na namo dito sa probinsya. Kay ari naman taon tarandagan ako diri, kay wa sila makaon dito. Kuna, dili mo sa ko kabalibad. Hasta ako asawa, di balibad, kay lagi, iya mga ginikanan. Pero mao lagi na, murag, ako yun, oy, ako kay pamilya ni nga gibuhi. Kay murag naanad naman sila, nga ari lang gidritso taon sa mua. Mukaon, mga yugda, o dadon sa ilaha. Kunya, hasta pa ilang utang, ako pag ipapayron. Okay raon tani ka, o sa kaduha, dili ba pirmi ba kay galisod sa biya taon ko. Pero, mura pirmi naman hinoon. O sa umin ako, maikukuprang ka taon sa kong mga ugangan taon. Mo ni ang pirminong awayan sa kong asawa taon, babi na, Ate Pres. Paligog, tabanggi ko ninyo, be. Sabay akong buhaton. Bam, naabay, mabasa diya sa Bible, ang mga suod sa repot doon. Be, paligog, basahin ko na ko, ma'am. Usapan ko kami pusultihon, jubot. Ay, salamat kayo sa tanan. Kita mga dagko. Ang ato imnon, mao ang Said Panyawan Coffee Mix. Ang taping matapang nga kaya kang ipaglaban nga nindot kay pamati sa atong lawas, padung ta sa atong trabaho, wa paglita maabot sa atong trabaho, paningto nang ta nindot kay liok-liok kay kondisyon kay tanang ato ang Said Panyawan Coffee Mix. Okay, Ate Pres. Okay, uga ko sa pasalamatan kulyat. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule. Said Panyawan Herbal Capsule with garlic. Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayog sipyata pag inom ka kaadlaw gyud, katulad sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka magkaon sa imong pamahaw, inom daan og sa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig paniudto nimo maog hapon. Usa gyapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka mokaon sa imong paniudto. Maog hapon inig panihapon nimo. Sa di pa ka mokaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan og sa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. O galang niya ito na problema bahin aning kidney o UTI, ayaw na mo kabala ka, di na mo angay mag-uol. Tungod kay yun na na'y makatambal, makaayo, makapaalibyo, anang atong gibati bahin sa kidney o UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule. Imong imnon, kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimut lang sa kidney o UTI Kugon Herbal Capsule. Ug mapalit ko Don't ang panic! Kugon Herbal Capsule. Don't panic, is... Don't panic, it's organic. Oh, Ug mapalit ninyo ang Kugon Herbal Capsule sa Rose Pharmacy, Didings Pharmacy o sa Queen's Pharmacy. Okay, thank you kayo. Og sa tanan natong mga kaigsudan nga migamit sa ato ang Sedlen Mintuel. Salamat kay ninyong tanan. Kunya sa tanan kayo natong mga kaigsunan ha nga migamit ha sa ato ang Sedlen Mintuel. Salamat kaayo nya sa tanan po natong mga kaigsunan nga nasayon nga kamo ang number 1 sa atong number 1 nga plus nga tinuon mo tag sa atong panuhot pamaol para kit sa kalawasan barikos bench katul-katul kuto sa kabataan. Ingon man sa ato ang dinggi ilikay gitas dinggi taon ilikay ta diha murag the best yun kay naihaplas nato ang ato ang Sedlen Mintuel nga andar nato mapalit sa butika di ba kayo gili? Yes, magiga. Sa butika na gyud nato papalit magigala. Ha? Wa gyud nas gawas magigala. Ang ginagurong kan mo nang giusab lagi siya na mo gamit og Panyawan kan sa kay
gikan gina siya sa panyaman. Ato gina, original gina. Mo gilisan lang gina siya seed liniment oil para kayo makakopya. Dili ka nya gipakusgan sa gina siya kam, mas gipakusgan gina siya. Aha. O nya mas gipahumot gina siya. Nya mas gipa-epektibo na gina siya. Mo na seed liniment oil. Mo na wa gina bigas gawas. Naar gina sa butika mga igsoon. Patoy pasabot nga wa gina sa gawas sa butika ra gina to mapalit ang tinuod nga haplas seed liniment oil. Okay. Aha. Pero nasa sa Facebook sa Gams, bisitahan na to ang page sa Seed Marketing Panyawan Herbals Incorporated. Muna na siya. Nga itayap na to ang Panyawan Herbals Megala. Ay kalimot nga i-like na to ang page Megala. Makita niya tanan ang mga genuine seed marketing products. O ang mga Panyawan products sa seed marketing, mapalit na po na to sa Shopee mga igsoon. Diyan kita tinod. Shopee, og laylay utas butika, wati musugo. Shopee lang ta. Dayon og dol butika kita basta wa gina ibaligya sa gawas. I-maintain naman nyo ang Said Celebrity Kodik Beauty Soap. Sa dili pa kamumudyote ha, i-maintain naman nyo ang Said Celebrity Kodik Beauty Soap. Nga matot pa, adun ka mga sangkap nga utat tayo papaya extract, natural moisturizer. Parang pagbabilin ka mong kuntis artista, kuntis porcelana, ug dili lang dry ang inyong skin. Ug doon naman gani ka mga up-up, mga katol-katol, mga blackheads or whiteheads. Alang sa kini aron magpabilin ka mong younger looking og ang ato mga palit delikado nagali mga problema mga skin problem dead skin pananglitan mo repair sab kini sa celebrity ko di kami oni so pa ayo lang mo kamo pagpatako pamalit pangutana kamo sa butika unya isyor nyo tanawa nga abay nakabutang diha nga selyo tatak said marketing. Thank you. Ate Pre! Okay, ang ginsenyo na to karong adlaw. Si Jubot, Ate Pres. Jubot. Oh, si Jubot taon nga kaning kalidad ni Jubot. Buutan ni mata Ate Pres. Kaya tanang mga problema siya maugangan adto man niya tanan. Nya di kaun sa Ate Pres nga na bago pagali siya nakadawat siya ang loan, gipapangumpran niya ang asawa ni ana ang ugangan niya nga lalaki. Girot magdaang suod sa rep Ate Pres, awan gyud ko. Imbis gipapangumpran niya kay para sa ilahang kuan, girot og da. Mao na iyahasang naiubsan siya ang asawa kay gipahurot og da Ate Pres niya. Nuyo man niya asawa, maura man ni magsaad na kuha nga kuan, ana mao na. Yung manuyo may asawa. Kay ni di kuno kanang nanuyo yung asawa Ate Pres kay nireklamo man si Jubo taon nga nahurot. Dili sa mayo day nga hotdon og das sana ganun daghan kay istorya Ate Pres. Mao na nga nangutan na siya maayo ba kuno ring inani nga siya mo buhi sa pwede ra kuno usa ka Ando duha. na kay ika. Sobra. Oo man. Kay tabang man sana nimo dong Jubot. Oo. Pero Kanino sa makatabang ka. tinuod na dong Jubot. Ikaw og napakikwarta atong higayon na palitin na lang. Ay na lang dagang istorya. Oo, na kay ikahatan. Oo, kay mo man ugangan. Umana. Tabang-tabang lang sad gud. Inaana gud kadang total ang Ginoo ra mo buhatag dong. Kung makatabang ka sa imo labi na ugangan nimo, pilon na kapilas Ginoo Mao hatag. na. Mao na nga ayaw jud reklamo kung makatabang ka. Hinuon lipay. Lipay kay Nakatabang nga ka, katabang sa ka kalisod sa usa ka tao. sa usa ka tawo tungod kay Oo. giila ka sa Dios nga ikaw mo gihatag sa Ginoo nga makatabang ka na tawhana. Para niya. O para niya. Mao na nga ay reklamo diya. Pag-ampo, pasalamat sa Ginoo nga. Lord, salamat kayo nga gitagaan pa kunimo grasya para ikatabang nako sa kung mga ugangan taon. Kanang bawsan man ka. Bawas, grabe bawas Ate Pres. Grabe ang bawas. Grabe yun, pero buyag lang. Grabe. Manang ayaw gud ka. Ay, reklamo dong. Bam, naabo ko na yung basa sa Bible, nga hotdog strip. Be, ikaw be. Ang ato mabasa dire mo Da. ang ato mabasa dire mo continuation sa gingon ni Ate Priscilla ang sa timuli niya Ate Pres nga kanindot namang makatabang sa timuli Kana. niya kanindot naman sa makatabang sa estik Sa imong isig Sig- kayo. yung imo sa gulat Kinahanglan. sa timong gulat ang makaon sa tinatag sa timong gingon Asa? Katong gini mo nga makatabang ka hinatag na Ginoo nga makapakaon ka gugaga sa timuli niya Ikaw, ikay gihimo sa Ginoo nga tao nga makahatag niya pagkaon. Grasya na. Instrumento. Instrumento. Okay. Usa ka instrumento. ang ato ipambit dire mo continuation sa inyo ha kung ari kas Ecclesiastes Old Testament kini chapter 2 verse 24 and 25. Busa ang labing maayong buhaton nato mao ang pagkaon o pag-inom o pagpahimulo sa tanantang hinaguan kay bisan gani kini hinatag man sa Dios. Kinsay naghatag kanimo pagkaon o nagtugot nga magpahimulos ka sa kinabuhi. Sa ato pa kaning murag continuation ni sa imong kalug. Anang litaw nga balaka siya kay gihurot ko nung hatag sa asawa dito pikas ang nahimutang dire gingon man nga kay kini hinatag man sa Dios, meaning ang iyahang kabalaka pananglitan og mahurot kay gihatag harat siyang asawa ngadto sa iyang ugangan dili ka mabalaka kay ari nimo ilingi sa imong the Lord's prayer kada adlaw gulyat kadto gingon nga ang kalan-o namo ihatag
Sa batang adlaw. Kanon matagadaw. Ihatag ka na mo karong adlaw. Kaya ang Ginoo ko no ibaw na dalo kung sa imong kanon ugma. Tinood na. Kung sa dili ka mabalaka. Mao na nga ay kabalaki imong kaugalingon kay naa ang Ginoo. Na ang Ginoo nga matag nimo. Kay doon na po yung laing linya nga mabasa ni mo sa Biblia Gulyat nga gingon nga kung manghatag ka ayaw pagbagulbol. Kanang sa imo jud kinasing-kasi kung si kagatag sa pagbagulbol wala mo may grasya. Tinood na. Oh. Pero kanang manghatag ka, naam sa Bible ba, di ba? Marcos 6 nga kung muhatag ang imong tuong kamot, ayaw Dili, pahibaw ang imong wang kamot. Unya na po yung mabasa nato diri sa Old Testament, wala na ko malukit katong gingon nga ayaw pa bayri ang imong gipakaon kanila. Mabasa po na nato ni kalimot tinood basa to dapit. So sa linya pa ni Ate Perez, kaninot na naman nga nakapakaon kag isikat tao. Example, ni atong una gulat, hinumdum ka atong istasyon sa Gold Palace. Kaya naglaog na ito, mga pungko ni kagabi nagkaon ko. Ni Agi mga estudyante nga mga notikal sa iyo, serious akong kilid. Di, may gwapo. Sus, Mga mauna. ontadong. Yan alam bitaw gulat. Gigi, gutom ko. Di kaon. Kumagkaon siya. Salamat ha. Kung Wa kaya, salamat nang ha. Salamat yung isang tindera. Imutang kaila ko. O ko kilad doy. Yung kaon ni kaon masad doy. Nangagdaman ka. Oh, ano? At pala may turya, usa ka adlaw naglakaw ko skulon. Gitablet ko gaki gili. Gwapo, gyapon. Kisa ka tulo siya. Kanang ako bitaw sa imong pagkaon, sakay na mo kog barko. Salamat ha. Oh, ana. Kay di pa to gwapo, di ni mo adahon. Unsa? Unsa tatip pa sa aday fresco. Kundi pa to gwapo, di ka mangagda nga mga unta. Di man mabati. Salamat mo dahil sa titulo pa doon. Tulad ko ang puzzle, Tihon.